Maayong adlaw mga bata. Karon aniya na sab kita aron sa pagtuon sa atong matematika sa grade 1. Mga bata, atong tun-an karon ang pag-ila, pagbasa ug pagsulat sa mga ordinal numbers kun numero nga makapilahon. Okay, unsa man kining mga ordinal numbers? Mao kana ang atong pagatun-an karon. Unsaon kini nato pagbasa ug unsaon kini nato pagsulat. Ang mga ordinal numbers nga una, ikaduha, ikatulo hangtod sa ikanapulo. Sige mga bata, ato nang sugdan. Karon atong sulayan. Tan-awa ang mga pulong nga mathematics nga anaa sa sulod sa kahon. Ilha ang mga posisyon o nahimutangan niini. Ang mga nahimutangan o posisyon sa mga letra gikan sa wala. Isulat ang saktong tubag sa linya. Mga bata, una kita motubag umusulat sa atong mga tubag, ilhon usa nato hain man katong bahin o lugar sa wala. Kung adunay wala, adunay tuo. Sige daw, ato usang susihon hain man kini dapita. Mao kana ang posisyon sa wala nga bahin. Okay. Kining dapita mao ang posisyon o lugar sa wala. No? Kung magsugod kita dinhi, mao kini ang wala nga bahin. Busa kung moingon kitag musugod sa wala, diri gayud kita mo tan-aw musugod kita dinhing dapita. Musugod kita dinhing dapita. Kay ang wala ana aman dinhing dapita. Karon, atong tanawon kung adunay wala, adunay tuo. Hain man kanang tuo nga bahin. Mao kini ang tuo nga bahin. Busa mayon kita gikan sa wala padulong ngadto sa tuo. Mao kana ang mga giya sa atong pagabuhaton karon. Gikan sa wala. Busa musugod kita dinhi kay mao man kini ang wala padulong sa tuo. Sige, ato nang sundan mga bata. Unsa ang unang letra? Unsa ang unang letra sa pulong nga mathematics? Ang saktong tubag? Okay, ang saktong tubag? Letrang M. Tanaw nato nga kung kita musugod dinhi sa wala, mupadulong gayud kita dinhi. Subay sa udyo nga atong nakita. Busa ang unang letra mao ang letrang M. Mingon kita nga ang unang letra ay ang letrang M. Unsa ikaduha? Unsa ang ikawalo nga letra? Sige daw, unsa ang ikawalo? Kung kita musugod gikan sa wala, moyon kita una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo. O tanawa, unsa ang saktong tubag? Letrang T ang ikawalo. Ikatulo nga pangutana. Unsa ang ikaupat nga letra? Sige, atong sugdon dinhi sa wala. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat. Unsa ang saktong tubag? Letrang H. Kay ang letrang H anaa sa ikaupat nga lugar o posisyon. Sige, ikaupat nga pangutana. Unsa ang ikapitong letra? Sige, musugod gayud kita sa una. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima,
ikaunom, ikapito. Ang ikapitong letra sa pulong nga mathematics kay letrang A. Ikalima ang katapusang pangutana. Unsa ang ikanapulo? Ikanapulo nga letra sa pulong nga mathematics. Walay lain kung dili ang letrang S. Sige, atong pamatud-an nga ang letrang S maugayod ang ikanapulo. Sugdan sa wala moingon kita. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Otrohon na ito mga bata. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Unsa di ay katong ikanapulo? Ang letrang C. Busa ang atong tubag dinhi kay mali o sayop. Sige, ato kining butangan sa sakto nga tubag. Sige, atong butangan sa sakto nga tubag. Ang hustong tubag kay letrang C. Kini mali kini. Okay. Sige daw, atong utrohon. Hain ang ikanapulo nga letra. Atong susihon aron atong mahibalan ang kung sakto na bagyod ang atong tubag. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Sakto na gayod ang atong tubag. Busa mga bata, sa pagtubag sa mga pangutana, kinahanglan gayud nga inyong siguraduhon o inyo kining balik-balikon aron makakuha kamo sa saktong tubag. Tungod kay adunay mga panahon nga kita masayop busa sa pagtubag sa mga pangutana, kinahanglan gayud nga dili kita masayop. Okay? So, sunod ato nang ipadayon ang atong magtuon. Tunan magtuon kita. Adunay programa ang unang ang sa masipag class, no? Seksyon masipag. Nagsulob ang napulo ka mga bata sa ilang paboritong costume. Mao kini ang ilang hanay. Si Mary mao ang nasa una. Si Marlon ang ikaduha. Si Josie ang ikatulo. Si Jose ang ikaupat. Si Bea usab ang anaa sa ikalima. Si June ang anaa sa ikaunom. Si Jonah ang naa sa ikapito. Si Nelly ang naa sa ikawalo. Si Pat ang naa sa ikasiyam ug ang ikanapulo mao si Jane. Karon, tan-awa ang ilang mga posisyon. Tan-awa ang mga numero nga butang sa ubos kanila. Okay. Mao kini ang simbolo. Simbolo nga una. Mausab kini ang simbolo sa ikaduha. Mausab kini ang simbolo sa ikatulo. Mao kini ang simbolo sa ikaupat. Ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Unsa man ang tawag sa maong simbolo? Adunay numero ug adunay nasagol nga mga letra ug gikabit niini. Unsa man kini nga klase sa numero? Sila ang gitawag og
ordinal numbers. Kun sa atong pinulungan, gitawag kini og numerong makapilahon. Nagsulti kini sa hanay, no? Hanay sa nahimutangan sa mga butang, tao, ug uban pa kung kini atong gihanyaan ay og gilinya. Okay, sige. Ang mga simbolo mao kini. Ang atong nabantayan sa una kay adunay usa ka numero, adunay numero nga usa ug adun gidugangan og letra nga S ug T. Kung sa English basahon kini sa pag-ingon nga first. Okay, ang ikaduha adunay numero nga duha ug gisumpayan og N, letrang N ug letrang D. Sa English kung kini basahon maingon kita second. Ug ang third, sa English third, ikatulo. Adunay numero nga tulo ug dunay numero nga R ug D. Pulong letra nga R ug D. Unsa man ang atong nabantayan gikan sa upat, ikaupat ngadto sa ikanapulo. Ang atong nabantayan nga ang gidugang nga mga letra kay letrang T ug letrang H. Unsa usab ang atong mabantayan o nabantayan gikan sa una ngadto sa ikatulo. Okay, nagkalahi-lahi ang letra nga gikabit niini. Ang una gikabitan og S, T. Ang ikaduha gikabitan og letra nga N ug D. Ug ang ikatulo sumpayan ug gikabitan sa letra nga R ug D. Nya timan-an nato nga ang gikan sa ikaupat ngadto sa ikanapulo gidugangan lang kini og letra nga T ug H. Unsay tawag niini nga mga numero? Gitawag kini og numero nga makapilahon. Okay, ania ang mga hanay nga atong nakita dito. Okay, sige daw. Ila-ilaha ang mga bata ug tun-i ang ilang posisyon o nahimutangan sa hanay. Si Mary ang anaa sa unang siya ang unang bata sa hanay. Si Marlon ang ikaduha nga naa sa hanay. Si Josie ang anaa sa ikatulo sa hanay. Si Jose ang anaa sa ikaupat. Si Bea ang anaa sa ikalima. Si June ang anaa sa ikaunom. Si Jonah ang anaa sa ikapito. Ang ikawalo mao si Nelly. Ang ikasiyam mao si Pat. Ang ikanapulo mao si Jane. Mao kana ang hanay sa mga bata nga nagsuot og mga costume. Sige, unsa gani katong giingon nako nga mga numero nga atong nakita dinhi? Kini ang mga simbolo sa numero nga makapilahon kun gitawag kini sa English og ordinal numbers. O kini ang ilang mga pulong numero kanang naa sa ubos. Mausab kini ang simbolo kining naa sa taas. Okay, kanang adunay numero. Mao kana ang simbolo sa numero nga makapilahon kun ordinal numbers. Timan ikini ninyo nga adunay mga letra nga sumpay ug gikabit sa matag numero. Sige, ordinal numbers, numero nga makapilahon. Mao kini ang mga simbolo. Kung basahon kini nato sa English, maingon kita first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th.
Pero kung sa pinulungan nga Cebuano o Binisaya, sinugbuanong Binisaya, mayon kita. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaanom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ika-napulo. Okay, nailhan na nato mga bata ang mga ordinal numbers kon numero nga makapilahon. Okay, ang simbolo sa numero nga makapilahon nga gikan sa first, second, third o una, ikaduha, ikatulo, aduna kini nagkalain-lain nga gikabit nga mga letra. No, apan sa gikan sa ikaupat ngadto sa ikanapulo gikabitan kini og letra nga T ug H. Apan sa una gidugangan og ang numero og letra nga S ug T. Ang ikaduha gidugangan og letra nga N ug letrang D. Ang ikatulo letrang R ug letrang D. Dinhi nato makita og mailhan ang mga numero nga makapilahon kon ordinal numbers. Unsa gani kato mga bata? Ordinal numbers. Ang ordinal numbers adunay numero ug adunay mga letra nga gikabit niini. Unsa man ang gamit sa mga ordinal numbers? Ang ordinal numbers gigamit sa pagsulti sa nahimutangan o posisyon sa usa ka butang dinha sa hanay o linya. Ang matag numero adunay gidugang nga mga letra sama sa S ug T, R ug D ug T ug H. N ug D nga isumpay sa tumoy niini. Busa mailhan dayon nato ang mga ordinal numbers. Kung adunay usa ka hanay, adunay hanay nga mga butang, makita dayon nato unsa ang una nga butang sa usa ka hanay, unsa ang una nga butang sa isa ka hanay. Kung adunay linya, kinsa ang kinaunhan? Ikaduha, ikatulo, ikaupat hangtod sa napulo o katapusan. No? Sige, nailhan na nato karon ang mga ordinal numbers. Numero nga makapilahon. Okay, mangutan ako. Unsa nga letra ang gidugang sa letrang A sa numero nga usa kung mayon kitag una? Sakto, gidugangan og letrang S ug T. Unsa usab ang letra nga atong gidugang sa numero nga tulo kung moingon kita og third o ikatulo? Numero nga R ug D. Okay. Kung sa numero nga makapilahon nga ika-napulo, unsa man nga letra ang atong gidugang niini? Sakto, letra nga T ug H. Ug sa numero nga ikaduha o numero nga makapilahon nga ikaduha, unsa man ang atong gidugang nga mga letra? Letrang N ug letrang D. Busa mga bata, timan-in ninyo ang ilanan sa numero nga makapilahon kay adunay numero ug adunay letra nga gidugang niini. Okay, karon magbansay na kita kay nailhan naman nato ang mga numero nga makapilahon. Ilha ang nahimutangan o posisyon sa mga hayop gikan sa wala. O nahibala nato nga ang kumayon kita gikan sa wala, diri gayud kita mo sugod, no? Isulat ang inyong saktong tubag sa linya. Okay. Unggoy. Number 1, unsa man ang nahimutangan sa unggoy?
unggoy. Hain man ang unggoy, aniya ang unggoy. Gikan sa wala mayon kita una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Okay, sige daw, ikaunom. Sige, ang kabayo. Atong isulat unya ang saktong tubag. Kabayo, hain man ang kabayo, aniya. Una, ikaduha. Unsa man ang nahimutangan o posisyon sa kabayo, gikan sa wala, ikaduha. Unsa kaha ang atong isulat dinhi nga numero? Duha og dugangan og letra nga N ug D. Ikatulo, himungaan. Hain man ang himungaan, ania ang himungaan. Sige mayon kita. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat. Ang atong itubag dinhi kay ikaupat. Unsaon nato pagsulat ang ikaupat? Numero nga upat ug gidugangan og letra nga T ug H. Ikaupat. Kabaw, hain man ang kabaw, ania ang kabaw. Sige daw, atong ipon ang ilang nahimutangan. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam. Unsaon nato pagsulat ang numero nga makapilahon nga ikasiyam? Siyam og dugangan og letra nga T ug H. Ang ikalima og katapusan nga pangutana, elepante. Hain man ni ana ang elepante. Ani ara ang elepante. Busa moingon kita gikan sa wala, moingon kita una, ikaduha, ikatulo. Ang elepante ana sa ikatulo nga nahimutangan. Ikatulo siya nga hayop gikan sa wala. Unsaon pagsulat sa ikatulo? Isulat ang numero nga tulo ug gidugangan nato og numero nga R ug D. Karon mga bata, ato nang ihatag ang saktong tubag. Okay, ikaunom. Ikaduha. Nakita na to ang kabayo. Una, ikaduha. Himungaan, ikaupat. Kabaw, ikasiyam. Ang elepante, ikatulo. Nahatag na nato ang atong mga tubag. Sige, susihon nato kung sakto ba gayud. Ikaunom. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Sakto. Kabayo. Aniya. Una, ikaduha, sakto, ikaduha. Himungaan. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, sakto. Kabaw, hain ba ang kabaw? Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, sakto. Ang elepante, una, ikaduha, ikatulo. Nakuha na nato ang saktong tubag. Sige, magbansay pa kita mga bata. Ania ang hanay sa mga butang. Tanawa ang musunod nga mga butang. Ihanay kini gikan sa wala o himua ang mga gimbuhaton. Sige daw. Una, kolori ang ikapito nga butang og green ulunhaw. Sige, atong sugdan ang pagkolor nini. Okay. Mayon kita usa. Okay. Sige daw. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito. Unsa daw katong ikapito? Ang bat. Ang butang nga bat. Busa ato kining koloran og lunhaw. Okay. Kinapil ang kuan. So, ingon ana ang atong pagabuhaton. Kuluran na to kini og lunhaw. Ikaduhang pangutana. Okay. Kolori ang ikatulo nga butang og orange o kahel. Sige daw, hain ba niini ang kahel? Okay, ani ang kahel. Sige, ang ikatulo. Una, ikaduha, ikatulo. Sa ato kining koloran og kahel. Okay, koloran na nato og kahel. Orange.
Okay. Okay, gibuhat na nato ng atong mga buluhaton. Okay, ikatulo, kolori ang ikanapulo. Nga butang og red o pula. Hain ba niini ang red? Ani ang red. Okay, ato nang sugdan sa pag-color mga bata. Okay, sige daw. Una, ato kini siguraduhan na. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Busa ang atong koloran kay ang payong. Unsay atong i-color ni ini? Red o pula. Kita ninyo, sakto ba ang color o kolor nga gibuhat ni teacher? Sakto. Okay. Karon, ang ikaupat, kolori ang ikalima nga butang og blue o anyel. Sige daw, hain ba di ana ang blue o anyel? Ha? Okay, unsa daw kadto ang ikalima? Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima. Okay ni ang ikalima, bag. Koloran nato kini og anyel o blue o asul. Okay. Nabuhat na ba nato? Okay, correct. Og ang ikalima, kolori ang unang butang og yellow o dag. Hain ba katong dag? Ani ang dag. Sige, koloran na nato. Ato nang sugdan sa pag-color. Hain na ba ni? Okay. Sige mga bata, ato nang koloran og dag. Okay. Sugdan na nato sa pag-color. Okay. Sige, nakoloran na siya. Okay. Nabuhat na nato ang atong mga buluhaton. Nabuhat na nato kini pinaagi sa pag-color. Karon kay katuna na nato ug nabuhat na nato ang mga buluhaton, pinaagi sa pagbuhat sa mga buluhaton, angay natong hinumduman nga ang ordinal numbers nagsulti sa posisyon o nahimutangan sa usa ka butang diha sa hanay o linya gikan sa wala ngadto sa tuo. Pwede usab nga moingon ka gikan sa tuo ngadto sa wala. Sa pagsulat sa ordinal number, ang matag numero isumpayan kini og duha ka letra. Ang numero usa sumpayan og ST. Namugna ang ordinal numbers nga ST. Ang numerong duha sumpayan og ND, mamugna ang ordinal number nga ikaduha. Ang numero nga tulo sumpayan og letrang R ug D, mamugna ang ordinal number nga ikatulo. Ug ang ikaupat, lima, unom, pito, walo, siyam na pulo kung sumpayan kini og T ug H, mamugna ang ordinal numbers nga ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam ug ikanapulo. Nakatuna na gayud nato ang mga numero nga makapilahon kon ordinal. Gusa mga bata, makaingon ko nga nasabtan na gayud nato ang mahitungod sa mga ordinal numbers. Nailhan na nato kini tungod kay ang mga ordinal numbers adunay gidugang nga mga letra sa mga numero. Pagbasa, ato na kining gibasa o ato na kining gisulat. Pinaagi sa pagsulat sa mga simbolo o mga pulong numero niini. Musa, inautunta nga ang inyong nakatunan karon dili na ninyo kini mahikalimtan aron sa sunod nga mga pagtulunan nga makita ninyo kining mga numero ha, mailhan na ninyo nga gigamit kini sa paghanay sa mga butang nga moingon kita. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam hangtod sa ikanapulo. Okay, ug mao lang kato, salamat sa inyong mga pagpaminaw sa inyong magtutudlo.
aron aduna kamoy makatunan. Bye-bye! Hangtod sa sunod natong panag. Kita sa lain na usab nga pagtulunan.